July 19, 2010. Pilipinas pinili nga nasod. Oo. July ako rong 19. July no na ron. July na tuig. Tuig 19 gamay na. Sayro, ikaw ang tao nga akong pinili. Sa wala pa nako buhata ang langit ug yuta. Nakita ko na ikaw nga sa pag-abot sa gitakda o gitagal na panahon nga ako nang gipahimutang daan bisan wala ka pa naimugso taguangkan sa imong inahan, tapos na nako napahilo na kay ako ang Dios sa Israel ang nagpahimutang niining tanan. Sayro, ang nasod nga gisultik sa akong pulong nga nasod nga bulahan mao kining Pilipinas ang nasulat sa kasulatan nga balaan nga nasod kining Pilipinas pinili nga mga katawhan kaliwat sa mga harianon nga mga saserdote, mga katawhan nga pinili nga giandaman sa Dios sa iyang panalundon. Sayro, kini mga tao kamo nga akong mga pinili nga mga Pilipino, mao kini ang katumanan sa nasulat sa akong mga pulong nga nagagikan sa halayong sidlakan ang kaluwasan kay daghan kaayong mga Pilipino nga akong ipadala sa tanang kanasuran nga magawali sa tinuod. 20,000. 20,200. Unsa man? Nga mga katawhan nga mga isugi nasa kuan nga kanang gipadayag mato sa Ginoo kini akong pulong akong padayag kanimo karon tawag ka si General ipabasa sa kalimod ko asa to